41 ka kilong shabu nga mukantidad sa 284 million pesos ang gisunog sa PDEA uban ng PNP, DOJ ug Judiciary. Sayra nato ang detalye pinaagi sa live report ni Alan Domingo. Lan? May nahatagan na gyud og tubag ang pangutana o mga pagduda sa pipila nato ka mga kaigsuonan kung asa man gyud nimo padong ang mga drugas nga makumpiskar sa atong mga otoridad. Kini human gipaslak sa krematorium o gipaubos sa thermal destruction ang multi-million pesos nga shabu o guban pa mga illegal substance kaganiyang buntag. Kini ang mga kontrabando nga gilatag sulod sa usa ka funeral homes nga naglakip sa shabu, marijuana ug ubang matang sa illegal substance. Sa 41 kilos nga illegal substance, 25 kilos nini kadtong nasakmit sa panaran sa Cebu City niadtong katapusang bahin sa Enero diin nadakpan ang inahan ug anak nga gipasangin lang drug courier. Human ma-examine sa mga PDEA chemist ang mga kontrabando nasuta nga shabu gyud kini. Dayon gidala sa thermal machine ang tanang nasakmit nga kontrabando o gipaslak aron masunog ang pagsunog sa illegal drugs sa dunay pagtugot sa korte di nagbilin lang og portion nga gamiton sa court proceedings. Every gram of dangerous drugs destroyed today represents lives saved, families protected, and communities empowered to be drug resilient. Samtang gipadayag sa mga top officials sa PDEA 7 o PRO7 nga nakatampo sa dakong kalampusan sa kampanya batok sa illegal nga drugas ang komunidad. Admitido sila nga usa ka dakong hagit ang pagsumpo sa problema sa illegal drugs apan masulbad kini konduyugan sa katawhan pinagi sa pag-usab sa mindset nini sa positibong panglantaw. We have to change the mindset of everyone that using illegal drugs is not good. Using illegal drugs is unlawful. And by using illegal drugs, you will not only destroy yourself, you will also destroy your dreams, your family, and the community. Regardless kung ilang volume volume ang dumating dito sa AOR natin, rest assured na PDEA and PNP will do everything na ma-prevent natin yan to be distributed sa streets. Ang hugot nga koordinasyon sa PDEA ug PNP ug ubang ahensya sa Prosecution Office ang nakatabang sa pagpalig-on sa kaso diin siguraduhon ang daan gikan pa lang sa operasyon ngadto na sa prosecution alang sa pagkabot o conviction matod sa usa ka opisyal sa Department of Justice. Conducted trainings and seminars to our law enforcers from the PNP, from PDEA, together with NAPOLCOM, in order for our law enforcement officers to abide by the rule on chain of custody so that we could at least increase our number of convictions, especially in drugs cases. Mitambong usab sa pagsunog sa illegal nga drugas ang opisyal sa dakbayan sa Sugbo. But the city government can shoulder for the expense of a machine for the destruction. And I also understand from atong PDEA na ingon sila nako makinahanglan mo sa layo kuno nga lugar i-locate kay para for the safety of our local government unit under our honorable mayor Raymond Alvin Garcia is a very welcome development po. Hindi lang po sa PDEA kundi po sa ating PNP dahil yan po ay malaking tulong at magiging credible po lalo ang ating drug destruction sa darating na mga panahon. May admitido ang opisyal sa PDEA o sa PNP nga dako pa kasilag trabahoon apan ilang gihimo o himuon pa ang ilang trabaho. Daghang salamat, Alan Domingo.